Adlaw sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon mao kining usa ka babae nga nagtago sa address sa Mati, Davao Oriental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Jessie. Uy, kadaghang ko ni handa. Unsaon, gwapa man ning atong manghod. Gihikayan gyud siya sa iyang pinalanggang uyab. Mansarira gani niya. Samot na kung mag-anniversary. Unsa na lang kang kasal, no? Kabongga ka ha. Oh, suya ka? Ay, shh, sige na, panghilom na mo. Di baya mo maikog aning Nathan, uy. Okay ra oy, tita. Mas maayo hinuon nga ingon ana katabian ang akong mga in-laws. Buhon. Unsa? Gadali baya ka. Unsa pa man di ay? Love di ka, Jessie. O ikaw na nga akong gi-imagine nga akong gustong ikauban sa tibuok kong kinabuhi. Uy, ayaw ko pag-istorya ana atubangan nilang mama. Awkward ka ayo. Sus, mauwaw pagid ka. Husto na mo, ana. Ah, Nathan, nahibaw kong arangan kag kahimtang sa inyo dong. Og nagpasalamat ko nga imong gidawat ang akong anak. Bisan pa man sa kalayo sa inyong kahimtang, kay unsa ra gud mi dinhis amo. Pero ayaw una mo palabi sa inyong gibati, ha? Mga batanon pa kaayo mo. Enjoy usa. Kay tingali unya sa sobra ninyo ka-overwhelm sa inyong gugma. Unya sa ngadto-ngadto magkabuwag ra gihapon mo. Mama, sad, uy. Ka-negative ba nimo, ma? Ay, concern lang kus bation sa imong manghod ta siya. Tita, naibaw kong love kay ninyo si Jessie. Kay, syempre, siya ang inyong kamanghuran. Pero isaad ko, kung unsa ninyo ka-love ang inyong youngest, andam kong idoble ang akong pag-love niya. Aw, ana gid ba ha? Eh, pasakita lang gid mo kong manghod. Aw, parang kita. Kuya. Thank you ha, Nathan. So, unsa? Karong adlaw ah, nga nangisog yung kag ari og niatupang sa akong pamilya. Love ti ka, Jess. O gusto na ko ipakita sa mga family nga sincere ko nimo. Abi ganay na kung dili sila ganahan ako. Di good town. Mag-juicy pa ba sila? Kapinangga na ko nimo. Ang angay ipangutana kung ako. Dawat pa unya sad ko sa imong family. Don't worry. Pohon, ma-meet ra nimo ang akong family, Jess. Kalami og smile sa akong manghod, oy. Happy? Naanad yun ni Nathan tanan akong gipangita sa usa ka lalaki. Mapinanggaon, buutan, ug matinahuron sa pamilya. Correct. Nakita na ko day nga, pinangga gyud ka niya inday. Feel na ko, no? Nindot kaayo mo puhon kung makabato na mo pamilya. Ate sad, uy. Gadali man. Kay eskwela pa ko ti, uy. Sus, da, college na ka, uy. Normal naman siguro na nga maghiskot na mo sa inyong future. Ana, magyapon mo paduhong. Ay, makasuya. Ako kaani, no? Ako man natay maguwang, pero mas buhong pag love life ako manghod na ako. Ate sad, uy. Moabot ra lagi ang para nimo, te. Jess, love, karong Sabado ba? Adto ta sa amo. Wedding anniversary nilang mamagpapa. Ha? Mao ba, love? Ay, mauwaw man ko, love, uy. Huh? First time din ako nga ma-meet ang imong parents. Love, ayaw gud ka uwaw. Uyab di ka. Ug usa pa. Wa pa nga ikaw uwaw eh. Don't worry. Palitan di kag dress unya. Magkuyog ta. Ha? Uy, ayaw lang, love, uy. Okay ra. I insist. See you after class, okay? Nathan. Nathan. Yes. Relax. You look absolutely stunning. There's nothing to worry about. Ma, pa, this is Jess. Jess, ako mama ug papa. Hello. Nice to meet you. Hello, tita, tito. Nice meeting you. Feel at home lang, ha? I'm so happy nga naatan din karon. Kompleto ta. Kompleto? Without me? Megan? Megan! You make it! Of course, Tita. This is a special day for you and Tito. I don't want to miss it. Kagwapa niya. Hi, Nathan. Nagpeso-peso silang Nathan. Oh, Megan, you're here. Why? Aren't you happy to see me? Oh, Megan, sige na. Lingkod na aron makakaon ka na. Ako ramang usa din hi, uy. Kipiyaan kong Nathan. Kay kipira siyang Megan. Close kay silang Nathan tanawon. Maklaro yun. Igunsa ka na nila si Megan, no? Close man kay silang family. Igagaw siguro. Oh, 8:00 naman daing taon sa gabi. Uy, kituka naman ko. Laay, manggod nga ako rating hi. Jess, mo ato na si Megan. Mao ba? Ah, sige, amping. Bye. Okay ra ka? Ha? Oh, oh, oh. Kaulion na ka? Unta, pwedeng ihatod na lang. Ah, ato sa taas akong kwarto. Sa taas. Ha? Yes. Love. Saman? Magbarog lang ka diha sa pultahan? Ali. Tapan ako din sa bed. Oh. Nathan, layo ra gyud ay kaayo ang atong kahimtang, no? Naa na sa ka, ana, ha? Di lagi ko gusto nga magsige kag hisgot, ana. Dali, be. Paduol ako. Nathan, kainit pa sa imong kininhawa nga ni dapat sa akong liok, uy. Unya, nanggakus ka pag cute na ako. Love, kilo ka ayo. Pawa, bi. Love, ayaw sa ako. Di ba man kang love kay tika, di ba? Oh, siyempre, sugton ka tika kung nahibaw kong dili pa. Love, Jessie. Oh. Oh. Love, eh, imo man kong gipahigda. Will you let me? Oh. Kainit sa kong gibati. Nathan. Love. So, na-surrender na gid ay nimo? Ote. Hala, no? Uy, if ever mamabdos ka, for sure, barugan masad ka ato. Pero, te, Unsa man? Nabother manggod ko. Namang ko'y papahay niya ato sa ila nga ginganlan og Megan. Pero uwa ko kapangutana kung igunsa nila. O niya? Close manggod kaayo sila, te. Ah. So, unsa may huna-huna nimo? Naguna-huna kag dautan? Dili man sa ingon ana. Sayo na gyud kini imong problema, Jess. Pangutan-on nimo si Nathan kung giunsa to nila. Aron mahimutang na ng imong huna-huna. Si Megan? Ay, kinugos na siyang mama. Unya, na-close na mo. Sukod pa sa mong pagkabata, mag suruyan na na siya din sa amo. Ah, Nga naman, nagselos ka. ngano? Doon na ba ko'y angayng silosan? Oh, ha? Wa. Wa, love. Naaraman day na. Love kaayo ti ka, Nathan. Ug dako kayo nga kung pagsalig nimo. Love sa kiti ka, Jess. Ugway si bisan kinsa ang makabuwak na to. Love, maligo sa ko ha. Pag higla-higla na sa diha, kung kapuyon ka. Sige, sige, love. Ay. Swerte kay silang Nathan. Kay dako gyud kay ang ilang bay. Tagsa sila kwarto sa iyang mga igsuon. Samtang kami in town dito sa amo. Gapon sisok lang. Ah, magtanaw-tanaw lang sa ko sa iyang mga butang dinhi sa iyang kwarto samtang naligo siya. Uy. Hala. Doon na siya picture din ni Kuyog ang iyang mga igsuon sa bata pa sila. Ug, ug niapot si Megan. Gwapa gid siya. Ay, ngano man ko eh. Basta magkakita ko nilang duha, dili na ko tuyoon nga masakitan gid ko. Oh, naay box. Unsa man ni? Akong ukbon ko nupi. Oh. Uy. Love letters? Kadaghan ko ani. Ug naa pa'y pictures nga nailaw man sa love letters. Oh. Si Megan ug Nathan. Daghan kay silang pictures nga sweet kaayo sila. Ug ang mga love letters. Gikan ni Megan ang tanan. Unsay puti pasabot ani. Wa nimo si pangutan ah? Wa na lang. Klaro na kay sa pictures ang tubag te. Nga doon na sila relasyon ni Megan sa una. O niya Inday. Ug dili na na importante karon. Ang importante nga kami na ni Nathan. Kung unsa man nahitabo nila ni Megan, nahuman na to. Usa pa, naibaw na si Megan nga ako na uyab ni Nathan. Jess. Happy anniversary, love. Wow! Happy anniversary, love! Kipanghandaman gyud ha. Hi! Happy anniversary, guys! Ni ka? Oh, Jess, I invited her. Aha. Kuan mo good. Nag-text yan ako nga padung siya sa bahay gini ha. Unya, niingon man ko nga manlakaw ta kay anniversary na to. Unya, gilaay man siya, mao tong ako na lang gipani. Nathan, anniversary nato ni. Oh, Jess. um, murag, dili maayo ang akong timing da. Ah, Nathan, okay ra. Kung dili komportable si Jessie nga na ako, mulakaw na lang ko. Jess. Naunsa ba ka? Oh, asa man ka, ha? Nibarog ka man. Sorry, pero dili na ko kaya. Inday, husto na uy. Sakit kaayo, te. Liman ka ng anniversary na mo. O di ayang gi-invite ang iyang ex. Kiusa niya pagkunahon na. Aw nagsalig. Kay wa man sa ka-resulti na sa imo nahibaw-an na nila. Mo siguro nagpatuyang lang. Utro sa ng Megan. Babae man uta siyang buhat pero di kay bawang mo lugar. Ingon ana na lang siya kadesperada. Jess, Dili ko mo give up, te. Dili sa ingon ni anak kasayon. Dili siya makatandog nako. Dili! Jess. Birthday ko ng Megan ron. Ug pataksihon akong Nathan padung sa venue sa birthday party ni Megan. Kay nag-una siya dito. Grabing bayhana. Wag yun siya huna-huna sa kong bation as uyab ni Nathan. Love, Jessie. Kaupin ko na na yung magsulo ba? Love, kalma lang good. Basin padaig na pulan ka nga nagtanaw na ako nga sobra ka simple. 'Di ba? At least na ay variation. In fairness ha, angayan ka. Kasalig kay birthday niya. Yes. Mangita kong mainom. Taon samat ko. Samtang di ako didi ka nag-inom, pero si Nathan tuwa ni Megan, kuyog sa mga amiga niya. Mura man kong mabuang din eh. Mapaulin ako. Jess! Jessie! Jess! Asa mo ka? Ngano? Nabala ka pa di ka? Ha? Unsa may hitabo nimo? Wow! Ikaw! Ikaw! Eh, unsa na tabo nimo? Love, pagtarong gud. Hey, is everything okay? Ayaw kong English, English siya ay! Huh? English, English, aron ingnon. Jessie, please. Undangin na niya. Di na ni maayo ang imong gibuhat. Tanawa mo kaugalingon, no? Di naman ni ikaw. Kaya ngano? Kaya yung gibuhat kapag buang nako, sakto? Ha? Mao ba? Imo kong giilad, Nathan. Nahibaw kong ex ni mo siya. Agbay ra kong nahibaw, pero wala lang na akong gimind tungod kay kita na uyab ron. Ug mao na importante na ako. Pero lahi. Lahi ang kalipay nga akong nakita sa imong mga mata kung kamo mo'y magkuyog. Ug sakit kayo, Nathan. Jess, Nagtuo kang nalipay ko sa kong gibuhat, Ron. Nagtuo ka nga ako ni kagustuhan. Nga magsulob ko og ingon ani, ha? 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 Nga maghubog-hubog og ingon ani? Dili! Dili! Oh, Jessie! At saya sa iyong mga mata. Nawad-an ko sa akong panimuot atong higayuna. Og perti na kinakong hubuga nga gihatod nako sa amo ni Nathan. Lagot kay silang mama ug akong mga igsuon. Ug ako nilang nahibaw-an nga pagkaugmaana, nasumbagan ko di ay sa akong kuya si Nathan atong gabiuna. Human ato, wala ko nakikita pa ni Nathan. Ug nakigbuwag na lang gyud ko niya sa text. Ug gi-block na ko siya sa tanan kong mga accounts. Aron wala na siya kontak pa nako. Mao to'y pinakagrabe nga away sa among relasyon. Ug mao na sa daytoy katapusan. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN.